Karon usag ng adlaw sa ulog nato ang Philippine Independence Day. Nagbutang tag mga daghan kayong mga flags sa mga sakyanan, mga opisina sa gobyerno, sa mga munisipyo, padayag na doon na natay independensya or kagawasan or kaugalingnan. Tinuod ba nga nanatay independence? Kanang pasabot nga wa na ta kontrola sa laing mga nasod. Sa akong paminaw karon murag dili kayo klaro ang atong independence. Kay ang warrant of arrest sa ICC i-implement man dayon dinhi sa ato bisan og wa moagi sa atong korte. Pasabot lupig tas ICC. Hawk tas tiil sa ICC. Nya kanang ICC kay foreign man na nga korte di sa ato pa dili ta independent gikan nila. Ang lain pagyod nga dili ta independent kay bisag unsay idiktar sa mga nasod nga naatay utang nga dako kayo mosunod man ta. So kung ingnon ta nga buhatan ni buhat dayon ta. Butangan mo dihag mga base militar, dawat dayon ta. Itudlo ipaghuta nga kani awayan ni away sa dayon ta. Murag wa tay independence, no? Nana. Pero ang pangutana, asa man magsugod kining gitawag nato independence or kaugalingnan, kinsa man ang tao nga tinuod nga gawasnon or dunay kagawasan sa kuan sa gipanudlo ni Kristo, ningon gid siya nga ang una ningon siya, the truth will set you free. The truth will set you free. Nga ikaduha, ningon sad si Kristo nga ang gugma makawagtang sa tanan nga mga sala. Unsa man ang sala? Bakak. Nga ang gugma maoy makawagtang sa tanang sala. Ilingay mong tupad na nahigugma ka nako. Pangutan ba? Nga nahigugma ka nako. Nahigugma mo anang inyong tupad. So in relation anang imong tupad, wa na kay sala. O di sa jud ka magpakasala. Kaya di man ka mamakak, basta nahigugma ka. Kinsa ninyo ang wa gyud ka pamakak sugod atong January 1 hangtod karon ta sa kamot. Nang wa gyud mamakak. Mayo. Wa mo nag lipstick sa inyong ngabil. Wa mo nag make-up. Wa mo nagpa-colors buhok. Wa mo nang iskis-kilay. O wa mo ana pasabot, wa mo na makak. Pero musugod na ganay kag pang lipstick, hidire, sugod na kag pamakak. Imo nang gitabunan ang kamatuoran. Paragod aning ato ro mga leaders atong gobyerno, bisag dinhigod sa simbahan. Daghan kay mga leaders nato sa gobyerno ug sa simbahan nga mga bakakon. Bakakon ba? Kana ding nanguha ros atong kwarta nga trillions ang gikuha. Dato kay sila tan-awon na sila daghang sakyanan, daghan silag mansions, daghan silag mga kwarta, nya gamhanan kay sila'y magkontrol sa Department of Justice, sa DILG, sa Ombudsman, sa COA, sa Congress, sa Senado, sila'y nagkontrol ana sa mga kapulisan, sa military,
sila nagkontrol, purtig nila kagamhanan, purtig nila naghanag kwarta, ana, pero kinawat di ay, kinawat, namakak. Unya, nagkontrol sila sa kumilik, ang napildi, makadaog, makalingkod, unya ang nidaog sa eleksyon, maoy matatak, pero nangawat di ay. No? Abisag din ni simbahan, kadaghang mga pari nga porting pobriha ana pag seminarista, apil na ning nagwali karon. Pero ini kapari, perting sigaha sa sakyanan, perting makapalit pag mga dagko kay yuta, tukod pag mga rest houses, siga na kay balay, kay pari na, tanaw ni ulah nalagi ni dakong balay, kampadir na, ninduta ng sakyanan, kampadir na, o niya dito gikan, dito kulikta, nga para untas parokya, o niya gisod sa, kamo nalay tiwas. O gusara gihinungdan na, nga nung nakapamakak, kay ang imong gibakakan, nga mao ang katawhan, wa nimo higugmaa. Ang imong gihigugma mao ang imong kaugalingon. Sige, sampulan lang tamo kanang pa-colors buhok. Nganong mamakak man ka sa imong katilingban? Nganong di man nimo ipakita ang tinuod? Nganong ang imong ipakita kana mang gitabon-tabunan na kamatuoran? Kay wa ka mahigugma niya. Dili ka makahatag sa tinuod ngadto niya kay wa ka nahigugma. Ang imong gihigugma, ang imong kaugalingon, mayon ka, ay sus tan-awon ko tiguang kay kugnaw, tan-awon ko bati kay kugnaw. Ang imong kaugalingon, tarungon ko ni akong kilay kay no batian ako kugnaw ani unsa niya ikasulti sa uban. Ang imong kaugalingon, imong gihigugma, kanunay kang ang imong reference, ang imong kaugalingon. Magunsa na lang, kabati na kugnaw, kabati na kugnabil. Magunsa na lang ana. Kaugalingon, mausa na ang atong mga nangawat karos gobyerno, moingon sa na sila, unsaon na lang og dili na ko kadaog sa eleksyon, hala kauaw, ay kinahanglan mamundo ko, ana. Nya kanisang mga tao sad nga moelek nga mosugot rasad, mosunod rasad, kag taga-tagaag kwarta panahos eleksyon, nya sundon dayon kay tungod maoy powerful. Moingon sa na, wa sa na sila mahigugmas nasod. Kanang nidawat ang mga malita-malitang kwarta, unya tapinan ang kamatuoran, ni ay nag-investigate, kinahanglan yung paphaon, aron dili mo padayon ang investigasyon, ni ay naghingan og mga tao nga maogi naghatag og kanang lead unta padung sa mastermind sa kawat nga trilyon sa atong nasod, paningkamutan gyud nga daoton, tagaag kaso, ipapriso, ang uban pa ipapatay pa. Tungod kay imong tapinan ang kamatuoran, nga naman, mag-unsa na lang mapriso ko, hala mapatay ko, hala kauaw, kaugalingon ang kitanaw. Mausad na kaming mga pari, hala kauaw, pari ko niya, wa ko'y kwarta, magunsa na lang ko, i-retire na ko. Hala, magunsa na lang ko, ugwa na mo, tabang na ko. Unyag dili na ko, magpari. Hala, unsay akong gamiton. May na mamundo ko daan karon kay sus, para ni sa akong future. Ana, ang kaugalingon mo'y gitanaw. Munang kawatan tika, kuhaon ko ng imo untang share sa atong bahandi sa nasod or sa simbahan. Kuhaon ko na, kay magunsa lang niya ko because I love myself. Ang gugmang Diyos noon, mga igsoon, mao ang pagsunod sa tanang sugo sa Ginoo. Mao na diri sa unang pagbasa, gipahinumduman diri ni Moises nga gipili kamo sa Ginoo o gimahal niya, dili tungod kay mas daghan kamo sa ubang katawhan, gani kamo mo ilabing jutay. Unya, unsa may buhato nato, kinahanglan, matod pa niya dire,
Kasaligan siya sa pagtuman sa kasabutan og sa iyang gugma, ang iyang gugma walay paglubad niadtong dili maihap nga mga kaliwatan nga nahigugma kaniya ug nagtuman sa iyang mga sugo. Apan silutan niya sa walay langan kadtong nagsalikway kaniya. Silutan sa walay langan. Tanawa ra gud, ayaw tumana ang sugo sa Ginoo. Silutan dayon ka. Ug unsa may unang silot nga immediate yung kayo, basta di ka magtuman sa sugo sa Ginoo, pasabot magpakasala ka. Unsa man gid dayon kuan, mawa dayon ang imong kalinaw. Kanang huwag tangan kag kalinaw, silot na na. Sunod, dili na ka gawas nun na musulti, mawa sa dangimong self-confidence. Di na kakamaong musulti sa kamatuoran. Nga magsigi na kag kabalakang. Hangtod, aburido na kay kag ulo, dali na kay kang masuko. Nga ikasuko nimo, masuko sa tong imong isig katao, labi na gyud og musulti to sila nga ikaw nagbuhat ka ani, imo dayon silang patyon. Unyag makapatay na ka, musamot na sad ang imong ka hasol. So mag-anam og tubo, hangtod di na ka kamaong muatubang og tao. Magsigi na lang kag tago. Mao na silot. Unya og katilingban, nagkunayib ta. Gisalikway nato ang kasuguan sa Ginoo, labi na ng transparency, unsa na accountability, kanang paghigugmaay sa usag-usa. Mahugno dayon ang atong katilingban. Kung nasod man na, magkagubot ang nasod. Muna ako, moingon gyud ko nga dinhis Pilipinas karon, nagkagubot ta kay wa na ta mahigugmas Ginoo. Daghan nato ang wa mahigugmas Ginoo. Kaniro naglingkod, nanimba mo ron dinhi. Kinsa man ninyo ang tinuod yung nahigugmas Ginoo, taas ang kamot. Taas. Okay. Ay kayo. Kinsa ninyo ang anda magpakamatay para sa atong nasod, taas ang kamot. Kanang magpakamatay gyud. Di ay ni isang duha ka buok mga tiwasono na sada. Duha ra ka buok. Unya unsa may gustos Ginoo di ay kitang mga Filipinos, unsa may gustos Ginoo, mahigugma ta niya unya atong isalikway ang atong nasod. Mahigugma ta niya unya atong yatak-yatakan ang atong nasod. Nga mao kini ang katilingban nga gipili sa Dios para nato. Dili tinuod ang atong gugma. Di ba? Gibutang diri ay. Ang nahigugma sa iyang isig katao, anak sa Dios. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, 1 John chapter 4. Ang nahigugma sa iyang isig katao, anak sa Dios, ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isig katao, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugmaman. Nga kinsa may atong isig katao? Ang atong nasod. Nga imo yang nuhog biya, ibaliwa lang nimo, di ka gustong magpakamatay, kay ang dako manggong gugma, matod pas Ginoo mga igsoon, ang labing dakong gugma, mao gyud ang pagpakamatay para sa imong gihigugma. Mao nay gugmang Dios nun. Sige, ingna imong tupad. Ingna andam kong magpakamatay para nimo. Ang di mulingi, iya siyawa. Andam kong magpakamatay para nimo. Karon naidag kong problema sa atong nasod. Ang atong mga elected officials, most of them, wa mahigugma sa atong nasod. Most of them. Muna'y akong personal assessment. Ako ra na personal. Og unsa may akong gibasihan, tungod kay nahitabo ang dagko kayong korupsyon. Daghan kay tagkwartang nausik karon. Nya nisaka ang atong utang
gikan sa mga 12 trillion ngadto na kunos mga 19 trillion na ang atong utang. Sud lang niining pila ka tuig gikan atong eleksyon sa 2022. So ang mga elected officials sa 2022 ug sa midterm elections, daghan nila ang wa mahigugma sa atong nasod. Unya, ikaduha, nagunay tag-away. Ang naa sa Senado, nag-away. Ang naa sa Kongreso, nag-away. Ang naa sa Executive, nag-away. Nagunay tag-away. Para gusto inyong pamilya, unsaon nimo pag-ingaw naghigugma ay mog sige lang mog away, buntag ngadto sa hapon. Siging away, siging impeachment, siging ilog anang power struggle sa Senado o kinsay majority, kinsay legal, kinsay illegal. Kailangan pa bang i-memorize yan? Mga dagko naman mo, mga abogado man kasagaran, mga dagko mamog nakabot sa katilingban, naglibog pagyan mo kinsay legal, kinsay illegal, para lang anang simple kaayo nga interpretasyons balaod kinsay majority sa 24, 13 ba o 12 ba? Lalisan pag na, to the point nga mag-walk out gyud, to the point nga mag-boycott gyud, to the point nga i-lockdown gyud ang Senado. Nga magsigingon, wa mo'y nahimo, way nahimo. Kanaro ang ilang gibuhat, unsa may nahimo nila. Nagasigi naman lang sila away. Nga gasigi tag sweldo nila, siging sweldo gikan sa ato mga taxes, kita nanimba karon. Wa mahigugma sa atong nasod. Kay dili sila anda mo antos para sa atong nasod. Kinsa maroy anda mo antos sa nasod? Marcos Group, Duterte's Group. Sige, pamalandongin. O kinsa tong naay degree lang ha, di ko maingong perfect, degree of love para sa atong nasod nga mga politicians atong suportahan. Pero kadtong tan-aw nato wa gigugma sa atong nasod, ang gihigugma ilang kaugalingon, ang gipadato ang ilang kaugalingon, adi nata mo suporta. Ug usa sa timaan sa wa mahigugma sa atong nasod, kana gyud mga taong kusog kay manghatag og kwarta panahos eleksyon, kusog kay mobutang sa ilang mga naong ana mga project diha, butangan ginas ilang naong og sa ilangan, og kanang kusog kayo manglutos sa ilang kaatbang sa politika. Naa gani nang kaning tulo para nako wa nay gugma nya sa ilang pagkaway gugmas ilang isig katao, wa sa na sila gugmas Ginoo ug wa sa nay gugmas atong nasod, muguba na sa atong nasod. Ang pangutana, kitang mga pumipili na higugma bata sa atong nasod. Usbon ako, taas ang kamot, kinsay gustong magpakamatay para sa atong nasod. Taas ang kamot. Honest. Sige. Nanglitan kamong ni Isas kamot, naaroy mo offer ninyo nga tagaan mo og visa, residence visa o working visa ngadto sa Amerika, saman mobalhin mo dili. Maayo kayo. Kung papilion karon unsay imo 1,000 pesos o 1 million pesos, hay imong pilion. Sige, nawa na mo tingog. Kaya klaro kay namakak mo eh. Hay may dakog sweldo, Pilipinas o Amerika? O niya, hay may mong pilion, dakong sweldo, gamayng sweldo. Ay na lang ko ninyo. Unsa may timaan nga dinis atong parokya nga kamo andam mahigugma o magpakamatay para sa atong parokya? Mopalit mo raffle tickets, unya mamaligya pagyan mo raffle tickets. Unya unsa may timaan nga unsa may buhaton aron makapalit ka sa raffle tickets, ibaligya ang tanan mong kabtangan og ipalit og raffle tickets. Mao na ipagpakamatay para sa atong parokya. Nya kung dili ta makahimo ana dinhi sa atong parokya, unsa may dangatan di sa takahimo ana sa atong dako nga kuan katilingban. Na iniingon ako, pader,
naami eleksyon sa board of directors sa among subdivision, ilamang kong padaganon, nya counseling ako siya. Wa siya magkasinabtanay sa ilang pamilya, nagsigi silang away, gani, wa sila magkasinabtanay siyang bana. Nya, padaganon ko no siya og board of directors sa subdivision, kay ang ilang subdivision kuno gubot, mura sa kunog atong Senado. Siya, unsaon ka na ako pa dawaton ko ni, dili. Ingon din ko, sulbara sa nang imong pamilya, oy nga gamayng community, wa gani ka kasulbad sa imong gamayng community, mo involved na nung kag dako, you cannot give what you do not have. Mao na higugmaa sa nang imong tupad, ayaw pangambisyon nga mahigugma ka sa atong nasod, ing na pakamatyan ti ka, ing na imong tupad, pakamatyan ti ka. Onya, higugma sa kaning atong parokya aron makaingon tang nahigugma ta sa atong nasod, hot doon ta nigpalit atong raffle tickets, nagkinahanglan ta og 200,000 ka tickets unta ang atong mabaligya og mahalin, pero sa pagkakaron naapas 23,566 ang atong halin. Pila pay kuwang, naapatay kuwang nga mga 172,000 ka tickets. Unsaon man ni paghurot, mamalit og tickets o nya mamaligya pagyud og tickets gikan karon. Mag-average unta ta og 50,000 ka tickets kada semana. No. Oh, kaya dili. Nawa di ba nangaluya niya? Ada. Amada. Ada. O di ginamada kung dili nato ibaligya ang tanan, dili ta magpakamatay. Kung magsige lang kitag enrich sa atong kaugalingon, di ginamada. Nga to gani ko nung kuan, di man dito 65,000 ang kuwang natong classroom sa atong mga eskwelahan. 165,000 man de kuwang. Sayo po nito kung gisultis una. Unya, last year, 22 ra ka classroom ang nahimo sa atong gobyerno. Nya 165,000 ang lacking classroom nato. Nya 22 classroom ra. Moingon kita di kaya nga naman. Kay ang bulsa may gipuno og una. Magunahon kasi imong bulsa di kini nato makaya. Sus kanindot unta kay kun mahalin ning ato mga tickets, mahuman ning atong bell tower. Sus kanindot tan-aw no, mahuman ang bell tower. Mahuman pag yung atong adoration chapel. Still lang nindota ka no. Nya mahuman pag ang atong CR nga bag-o, pwede na mo anha mo mamatay di ay. Nya mahuman pag ang atong walk of apostles, balaan na kay na dihang lugara, nya ato pag gining ma-repair atong mga lingkuranan, mailisan di ayog bag-o, hastang nindota ka no. Usa lagi pangutana, nahigugma ba mo sa atong parokya? Labi na gyud mo mga online parishioners. Daghan ba nilang nahigugma sa atong parokya? Mao nang 80% sa atong nadawat dinhing mga donations gikan sa atong online parishioners, dili territorial parishioners. So atong pakpakan silang tanan. Nang kumbati yun, Niya, kining 12 ka mga saad sa balaang kasing-kasing ni Jesus, mahitabo gini nato. Kay matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang Dios gugma ug ang nagkinabuhi subay sa gugma anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Ug mao ni siya ang giingon ni Jesus diri sa atong ebanghelyo, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug mga makinaadmanon. Unsa may di mahibaw-an sa mga makinaadmanon ug maalamon sama nang ato diha ro mga elected ug appointed officials ug sama sa namong mga pari usahay. Unsa may di namo mahibaw-an kana di ang paghigugma nga Dios nun.
Kana bang paghigugma nga magpakamatay ka para sa imong gihigugma? Kinsa rin makahimo ana? Kana rang murag gamayng bata. Kay kanang gamayng bata nahigugma gina sa iyang parents. Kanang gamayng bata ba mo na nga inigkawa sa iyang parents, muhilak gina ang bata, iniglingi niyang wa na diha ang iyang parents, muhilak gina. Nya ibutang na nimong bata diha sa tumoy sa buta pomero, equivalent pa na sa fifth floor, kana ba? Na diha buta pomero. Ibutang nimo imong bata dito nga mga 1-year-old, imong pabarugon dito or 2 years old nga bata. Unya arikas ubos imo siyang ingnon, ali day ambak mo, ambak dili. Igkakita ana nga naa kas ubos, ambak yung nagritso. Nganuan tungod sa iyang dakong gugma. Wa siya magsapayan unsay mahitabo niya. Ug mausan ni unta ang atong kinaiyahon, ha? Kaya pa?